Hello mga ka-friends, for today's video padulong na punta sa simbahan tungod kay adlong igpapahulay man kini October 4, 2025. Unya adto na ta. Unya niining panahon na didto dayta ni simba sa Fuentes SDA Church, Barangay Maria Cristina sa Iligan City. Unya ato gyung gibati nga niining maong iglesia, welcome kayo ta no. Mao nang ikaw kun magbisita ka dire di jud ka magmahay. Andam na lang pudaan og mensahe nimo kay tagaan jud kag bahin no. Salamat kayo mga igsoon sa inyong kadasigon sa pag-abi-abi. Unya na po day si Angkol ang bisita usab, gipakanta nila para sa special song kay ako man pod ang promotional talk ni ining panahona. Unya kini si Angkol bag-o ra po din siya na baptize sa Seventh-day Adventist. Unya grabe siya kadasig nga mudawat sa maong part sa simbahan. Unya yang ikanta ang gipangga mo ako, grabe kasayawon gani kay siya ni ini tungod sa iyang kadasig. Unya ma-inspire po ka kay bisan ang mga kabataan ganahan kayo musimba, ganahan kayo moadto sa simbahan, malingaw kay sila. Mao nang ikaw kay friends, ayaw gyud pakyasa ang pag-train sa imong kabataan nga imo silang dalon sa simbahan. Unya paghuman sa divine service, grabig accommodation nila naniudto ta. Unya pagkahapon moadto na pud ta sa laing church para makabisita na pud ta nila didto di ay ta sa Pensioner Church. O karon naabot na ta sa Pensioner SDA Church og mao ni siya ang porma sa ilang iglesia diri. Unya bless na usab kayo kita kay sa atong pagbisita diri, grabe man pud sila ka maabi-abihon, grabe ka madasigon ug unya diri taga-spend sa atong iway kita ang gihatag bahin mahitungod sa pag-share sa pulong sa atong Ginoo no. So God bless mga kaigsuunan sa Pensioner Church. Ang atong mga kababayin ang kaigsuunan di ay ang nag-special song ni anang panahona. Maunang ka-FB friends, kinahanglan jud buhato na to ang pinaka the best nga pag-alagad sa Ginoo, dili kay tungod kay kinahanglan kundi tungod kay siya maoy naghatag sa tanan. Ingon sa Colosas 3:23, bisan unsa ang inyong buhaton, buhata uban sa tibo kasing-kasing, ingon nga alang sa Ginoo ug dili alang sa tawo. Alagaro na to siya nga may kadasig o gugma kay hapit naman siya mubalik. Og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Palihog i-share kini nga maong video para daghan ang mapanalanginan. God bless you.